Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Uy, hala. Ha? Ano? Ano ka undo nga mo naman kag nakuyawan? Ninaning, kinsa man ng lalaki nga nag-uniform. Kinsa na? Mao ba ning ospital ang edad ani Clintoy? Mauna ni Rinaldo. Mauni gitext ni Agapito. Mangutana ta sa information, Carmela. Excuse me. Nganong mo naman kag nakuyawan nga nakakitag lalaki nga nag-uniforme o military undo, ha? Nakaila ka kinsa na siya ng nanding. Nakaila ko niya undo. Kinsa man na, pulis na. Oh, Unsa? Nang Basilia, kumusta naman si Clintoy? Na, parte na kong kuyawa oy Carmela. Unsa? Ngano man nang Basilia? Doon naman gumigawas nga lalaki, nagputi, diha gikan sa emergency room. Unya, gisugat ni Agapito, gipangutan na kung kumusta ng pasyente. Unya. Mitubag man siya ni Agapito nga human na kuno. Nabalsamar na kuno. Unsa? Ha? ngano nga joke man ka undo pagkabati ni mong pulis na nagsulog o uniforme. Kuan, wa man, oy. Namiligro ko yun na. Di na ko mutiwas og kaligo. Di na ko mutiwas, noy. Di na ko mutiwas kaligo. Ano man undo, saman-saman human na day ka. Kuan, wa pa, pero ato lang ko mutiwas og kaligo sa tubig sa inyong payag. Mas nindot ning tubig sa sapa ikaligo undo kay limpyo. Hugaw na itong pundo nga tubig sa inyong baril? Dili man. Pero tubig uwan man itong igisahod rin ako sa baril. Tiwas lang kaligo diya sa paundo. Di na lang ko mutiwas og kaligo na nanding. Tananoy, malik na ta sa inyong payag. Aw, nahala. Kana, undo. Ay, wa yung ko magdahom. Na magkita gyapon mi ni Chip o Jerax din ispesohan. Bida ni Chip o Jerax ay. Ay, haskan. Ay, lamian na, haskan. Kagamay ra gyud sa kalibutan. Nagkakita ra gyud din dapita. Nagkakita ra ning dapita ang isda ug ang luwag. Kabantay mo ana. Di ko mo kumpiyansa. May gani kay may naamiga na ko nga mga piniriso nga gikadua na kog basketball. Namiga na mahinoon mga bayot tungod tong uban. Mga amiga pero amigo gyud. Hilay kong gilabadan dihang gikalitan kog sumbag ni Chip o Jerax. Wa pa ko dola sa akong mga amigo. Pirti na unta na akong bunoga yun kay may ng mga mut si Chip o Jerax. Sa manewa pa man lagi ka nag-ilis undo. Naghukas man lagi ka? Noy, tinuod nga pulis itong nakita na to ganina sa sapa. Lagi. Pulis ka to siya. Anong nagpakisusi ka man yun nga misulti naman ko mo ganina. Ano man. Walang. Ang ayan mag-usay tan-aon nga nag-uniform. Ay, dako siya ranggo. Mo ba? Dako. Patay. Dako ranggo itong pulisa. Samot ko ka delikado ng kimtanga. Pero, ano kung lang kayong kadako siyang ranggo undo? Kaya nga naman, oy. Nugon, kay gipapauli siya din sa among dapit, kay... Kani ka sa... Ay, wa man siya magkasa. Nalisuan siya sa maayong pangisip. Uwa na dito siya sa mayong pangisip ang mahong pulis, noy nanding. Ay, wana.
Ay, kuyawan lang ko da. Ngano man undo? Ha? Ngayon kuyawan man ka nga buutan man to siya. Ay, walang gunoy. Natruma manggod kog mga lalaki kaniadto nga magsulob og uniform sa mas pulis. Kay? Nadapatan ko nga way sa. Ay, di man na patakag dapat ang mga tinugyanan sa balaod kung way sa nga nahimo ka undo. Ay, basig na kasaka, pero wa ka mo angkon. Noy nanding. Aida, Oh, Ma'am Girlie, ngano? magbantay ka. Ha? Ngano man, ma'am? Naigrupo sa piniriso ng glagot nimo. Unsa? Ngano man, ma'am? Kabag-o pa nako din hiya. Bago pa ko nasod din hi. Ngano doon ay managlagot nako? Kibaw na ka. Basta may kasuya ang tao, doon na na'y buhaton nga di maayo. Oh, Busa, pagbantay lang. Pagmat mo nila, panid-i sila. kinsa man sila, Ma'am Girlie? Sultihi ko. Hinding! Hinding, sugatak ka! Hain man ka! Dala ko! Di man kayay! Ay, di ba? Gibaligyan ako sa merkado ka ng kahoy nga iksusugnod nga atong natigom. Mauday nga wa ka na mo makita ganina. Kinsang namo? Ay namong tuhan ni undo god. Nga itong gisagop. Ah, Noon ka. habi na ko kinsang imong gipasabat. Ay paila daha yay god. Lingkod ko. Lingkod. Sakit-sakit ng akong kalawasan, Danandeng. Hilota niya ko, ha? Ay, hilot. Oh, Ini kada uli hilot. madapa ba? Madapa sino. Siyang nang bit-bit ni mong papel. Akin ay, pamantalaan Akong gipandang ganin, nakaperting inita dito sa merkado. Mauday. Anay. Paway sa diya kay humanatug kaon. Hiluto na ta kayay. Kanang grupuha sa mga piniriso nga gisulti ni Ma'am Girlie nga magbantay ko. Naa sila, oh. Maniid ko. Kamurag doon na sila gilara nga daot ang buhaton ako da. Pero nga naman, wa man na sila angay kasuyaan. Mag-ura ko nasudin hisprisuhan. Di man gani ko ganahan nga magpundok-pundok aron dili ko makakitaglalis. Kaya di nirabas prisuhan, lain-lain mga taras ang niya din Magmahay lang niya sila kung ila kong sugdan. Kamao sa darba ko mo tapos. Kanang tulo, Lain kay tinanawan ako da. Tabis kayo tinanawan. Pero, dili ko sila tagdon. Likayan ako ang klase sa mga piniriso nga gustog bikil. Lain ko ninyo, miagi kong training sa maso sa kamilitary. Masimiipit gid mo ba kung inyo kong unhan? Picto! Doon rin! Di ko. Unsaon palang ko mo? Doon lang! Doon! Di ka hilabtan. Magsulti na ta. Kining pas lang ko anang chika-chika. Kay, kuyaw, kay, kumuduol ko nimo, lubagon palang unya nimo akong liog, patay ko! Ang buang di kamalay pod. Gusto ko siyang patyon. Baro. Kini, si Chief Ojerax mo yun. Biring baro kini si Picto. Na maulit na silang tanan. Ako na lang nahibilin din sa ospital. Ako may nagbantay ni Clintoy. Bisag salbahison ni siya, pero
Maluoy man ko niya. Ay, pasagdan ko lang ni siyang nakatug kay matod pas doktor. Ingon anak gid ko nun na kay giturukan man siyang tambal para pakatug. Mugawas ko din his word. Magpalit kong pagkaon. Karon pa ko gibatig kagutom da. Mitingog ang alarma ni Pisuan. Nga naman ka? Hala, gubot ang mga babae nga nasa silda. Nakuyawan sila nga mitingog ang alarma ni Pisuan. Nga naman ka? Usa ba hinungdan nga gipatingog mga alarma? Nga ano ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!